everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Dala mong cellphone, oh, Angela. Si De Carla mo din eh. Hello, girl! Kumusta naman mo, Desbay? Angela, kaslulo ng salbahis nga direct ni Ate Elvira atong ginganlan og heart Unsa? Di naman ka may bawa na, De Carla. sa newspaper. Tabian na gusto newspaper na nabi siya na. Ang basiyaga, ang hilo. Uy, ako labos ka suko ni mo, ha? Ang newspaper may awaya. Ay, ibundang na panganak ko ng binunyagan ako, ha? Animal, gitong tawhan na makalagot. Pero tinuod ba guna, oy? Lagi. Ay, masakiton, De. Siya kiring niya sa newspaper, si Derek. Nakasiguro kung siya ni. San Pedro po kasi... okay. Ay, napasilan, De ko. Yun saan yung pagsiguro, oy? Mananghid kong Ate Elvira ron. Muanha ko ni Maria sa ospital, ha? Ipakita nila ko ni mo ning maong newspaper. Hain si Carla Istoy. Ambot, asa to eh. Gilab ni man to yung newspaper na ako. Dayon mo magitawgan. Dayon ni palayo. Unsa? Unsa newspaper? Katuba akong gibasa ganina nga naabtan ko nimo. Nga iyan na untang ipalabay na ako kay ipalabay ko nun nimo. Uye! Kadaghanan ako nalitok nga ipalabay. Apan, wa man ipalabay ni Carla putot madam oy. Hain siya. Basta may gitawgan to madam o dayon ni palayo. Te, Wa ko na nimo to di palabay ang newspaper nga akong gipalabay nimo. aha? Ako to gipalabay nimo, di ba? Dayon miingon kang ipalabay nimo kang Istoy. Pero nakita pa na akong gibasa-basa ni Istoy. Kay amaw maning istorya ni. Inang ilabay to mga newspaper. Wa man gilabay. Gibasa-basa man hinuon. Mga akong gikuha og balik. Ug tuwa ako rin gilabay. Tuwa sa malata. Tinaod nga gilabay nimo day Carla nga. Dili ba matod mo na ako nga agay. Ang akong kalyo. Tumbal man nimo akong tiil day Carla. Tiil magyugon nimo. Tiil na itong akong natumban. Abi na ko og iring. Mao nga akong gipatiran. Naglawa to akong tiil Te, nanawag na ko si Anghela. At doon sa nako sa ospital. Wow, taka lang. Nanawag ko na niya siyang hilabas siya may nanawag. Di gani ka mo undag siging timang ron sa istorya, Istoy. Susuon ko man yun ang baba ni mo ron. Aram mo samot kag kayungit. Paitag na ng yungit ay. Yungit pa ta. Sigihan pa ta pahinumduman sa tong kayungit. Sus. Hati ha. Muadto sa ko sa ospital. Kay matud pa ni Anghela nako. Gipunan ko na siya og lain dextrose. Uy, basin tuod og may gikinahang lang paliton nga tambal sa gawa sa ospital alang kang Anghelo, Carla. O basig di na paigo ang kwarta nga atong gipili nila. Maulagiti. Og konsidensyo ang mupalit og tambal sa gawas. Wa na unya mo bantay kang Anghela sud sa ospital. Nala, sige. Adto na sila sa ospital. Sulti lang unya kung unsa pa'y mga kinahanglanon dito, ha ba? Ote, adto na ko. Dali ang kasibas putot Mura manog gipabutan og kwitis. Mau ba? Tawa. Mo ni si De Carla, Angela? Tawa sa pangag. Lipay biya niya. Padong na siya din ni. Ay, kuan ba? Kanang gusto sab ko makakita sa iyang giingon nimo bahin atong direct. Ay, Oh. napusilan ba ko, no? Aray. Ay, dili kasi De Carla ang gusto na mo makita. Aw, usasab na. Naong biya ni mo din siyo. Bukad na ng ilong nimo. Personal na naman ang imo na ko, Angela. Dili, oy. Dili na ang anak, bayan, no? Sige sa ni mo sa writer nga, gimalmal magmay ng dagway ni mo, ang tanang saway, gibutang man. Saway dito. Oy, Anghela. Oy, hala. De Carla. Oy, hay naman ang nakita ni mong newspaper, De Carla. Ha? Tanawa, Anghela.
Di ba mao man ni katong Derek nga uyab ni ti Elvira? Oy! Di ba mao man na siya? Ang animal nga Derek? Di ba siya man na? Murag dili man day Carla, oy! Ha? Unsay di? Mao man na siya. Tanawa oh, one length ang buhok. Kay pachoy-choy man tong amaw. Kaklaro ana ah. Ang sa pagkaklaro, ana, ang katunga naman sa na nakita, ana! Ha? Dito kasi sigurong siya na, oy! Ay, oy, pusilan day ko, no? Aray, medyo natalikod mo na gani siya gamay. Buko-buko may naklaro na niya. Huwag ang katunga siyang naong. Mao ba ang hila? Taysa, taysa. Ang lalaki rin may mong napansin, oy! Kining babae ba, murag familiar na ko yung naong. Ha? San Pedro po nga si, murag nakita na ako siya. Nalimot ako, di na ko siya nakita. Ako sab ang hila. Murag nakakita na sab ko ini niya. Naku maon na, kitang duha nakakita na niya, day. Ay dili tulo. Ha? Ay, di gyud ko may numdum og diin ang hila. Og di man sab gyud hinon klaro ang ilang mga naong gyud dinhi oy. Natulo. Kay black and white man gyud yung newspaper. Natulo, eh. Colored pa lang ni sus, may hinumdum gyud ang tata. Ano natulo, eh. Nahaan lang taging bili, day, oy. Ano natulo, man. Di ang hila. Taguan ko ni mong newspaper. Kay basin og siya gidi ay ni. Nani ay panghan sa simbahan. Pizza og oras, kano sa sila kaslon. So wayan ko gyud adto sa adlaw silang kasal ang hila. Unsa? Hello, baby. Hello, babes. Nanang akong wedding gown. Gihatod na sa kuturar diri sa bay. Uy, mao ba? Unya, unsa man sa imong tanaw? Nindot kayo, babes. Excited na kayo kung masulob ni ini. Usa? Uy, sa kasal na lang nato, ha? Kay wa na kay excitement ana kung imo nang isukod karon. Baby, Mm. thank you. Love you, day kay kunimo. Love you, baby. Love you too, baby. Di ka mari sa bay? I miss you, baya. Mabisi ko karong adlaw, baby. Karon ko gi-schedule ni Derek ang uban pa namong mga isina nga humanunon sa among indie films. Kanag yung shooting ni mong kakompetensya ko sa imong panahon, uy. Baby, sabtan na gud una si babes nimo. Total ni promise naman ko nimo, di ba? Nga mao na lang ni ang katapusan natong indie films. Kay human sa atong kasal, adto naman unya ta mamnimuyo sa Amerika, di ba? Sige. Oh. Tuod di ay. Mm. Nanawag sila si mami ug daddy. 2 days na lang ko no before sa atong kasal sila mo abot. Amo ba? Uy, husto totoo di ay. Kumustahon sa nako sila si daddy ug mami. Kung noon sang adlaw sila mabot alang sa atong kasal. Ay, salamat. Naibot kita ko sa ospital. Sure ka na, LB, nga ani ko na pesta ron sa inyong bahay? Angela, tulupakon ta ka. Oo. Naangko na nimong maong pinusilan tungod nako. Oo, di ay no. Okay. Luya man di ko no. Tungod yun ni Day Carla, oy. Kaya siya may nagpasong na ko din sa inyo. So, nga wa itaw ko ikargada. Bisag pus-pus na lang. Ay sorry na gud bayot. Makapila na ba ako nagsigsori nimo ha? Wa di gihapon ka kadawat sa konsori. Okay na na, oy. Okay na na. Pero, nahisgutan na ako gamay ang nahitabo. Tuod. Sikiton man di ko no. Haay naman to sila si Densyo ug Istoy. Anong lang lakaw, matabay din siya, oy. Ingon ba ito si Madam LB nga, padayonon ta sa ila. Naon sa naman hinuon tayo ni Ron? Kanina, nagsagay ta sa ilang L3. Pagsudin siya sa subdivision. Karon, naglakaw lang ta. Ay, kalayo pa ba itong gate ni mong subdivision, oy? Naglagiting pa ang kainit sa adlaw. Nang lakaw, manggit tao, eh. Sige hilag pa eh. Tiyag naon ni mo eh. Masig sa gwapo da. So, gina naman sa tang de Carla nga, papulio na. Kay, wanta kinahanglan na ito. Ganon? Kay, human naman sila magpahimos na to? Kay, nagagawas naman tong bayot nga daot sa ospital? Mm. Pagkawa, kita balitian dahil itong imong naibgan ng batignaw nga putot, oy. Ikaw pa, siyang kagpanaway na. So, masabto na itong rason nga magpabilin pa man ta sa ilang Ma'am Elvira, be? Ha? Kana kay,
Gipakuyog ta nila sa ila gikan sa ospital. Pakano ang patingali ta adto? Saan ko eh? Ilulis to eh. Ayaw, ana. Saan ka? Abi pa lang, wate kaon sa ato. Kay wa man bitaw, natitikaon dito sa ato. Ha? Siwa! Watay lami ang pagkaon sa ato ba? Nakasiguro magi kong lami ang ilang pagkaon sa ila. Og posible pang hatagan ta ato og kwarta oy. Sa? Ang gabi ni mo bay. Bitaw. Ako pila ko kaadlaw nga wa ka panindag man eh. Kay gikuyugan ko siya sa ilang bay sa dito pa tong bayot nga daot sa ospital. Ug isig ikaw sab. Wa kang kakasugod sa imong bagong trabaho. Oh, tagaan kita kwarta adto. Sa matawag, taga kwarta. Gitulis ganit sa Ma'am Elvira siyang uyab. Abisan na og gitulis pa si Madam Edelvira. Di ko mo to nga wa na to'y kwarta oy. Taghan pa tong kwarta sa bangko. Sama ka eh. Saksi ka ba ya, ha? Nga girot sa pugwidlo sa uyab di Ma'am Elvira ang kwarta niya sa iyang ATM? Ha? Pero ang sulti ni Ma'am Elvina ko nga usa to ka ATM niya ang iyang gipagamit sa iyang uyab. Sa ato pa bay, daghan siya og ATM. Daghan siya og kwarta. Pastilan ni mo ba? Gabuyan ko sa ato. Oh. Bay! Bisa kina na kalit balik ko sa skina, bay! Oh, baru kita tuyok! Di kayo, bisoy! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!